Iya, sa kumigo ay abroad mong bana oy. Daghan din ko ka plato kain mo. Magag-abroad abi ako magdadaro ano sa. Ikaw ba sige ka pungko din tanaw imong bilbil ng gawas. Wa sa di ka kumpara na unsa man kay kontento ra ko nimo magdadaraw ka ikaw muro sa jukag. Di- O gana ka abroad. Oh sige, muna ka sa ko kadiyot. O asa mo ka? Ay nang mutana ko man daw ka sa muna ka ko. Abroad ka? Oo, kinahing gagawin mo masigit katubang. Mo abroad na ba ka? Ay di pa. Aw. Uy, pre. Uy, Nasi. nakasiksim kag maayo ro mare. Konti di ka pre. Ay, lain pa ato pre. Na si Mari diha. Tumari na mo batik ang gagway. Ikaw pre no pa hinaw-hinaway ka pag manhiman imo hasang gipunit. So ganahan di kang batig dagway. Napugos ko eh. Ano pugos. Sige pre Kaya na. ka na. Ang saman. Oh, hilo na pre. Bati makasa kasi mga asawa ana kung magtan-aw pa kag laing siksi. Ay, dugay ron ka sa. Na balik yung akong Mari diha. Wari to eh. Sige sa ilo lang ta pre ha. Mars! Ay, Mars! Inside! Uy, likod. Ari ko kay kipa kung pista sa inyo ha ugma. So, ako naging sayo, jud ko diri sa Pisteras? Ay, magpansit ako, Mars. Igo ko na. okay ra ng pansit. Uy, mukhang sa ng pansit kay pampahaba ng buhay man Igo na. lagi, yung naikwarta, Mars, lambi, juga ilitsyon. Ang bitaw. Uy, sus. Pa. Kana nito juga ayun na labi na lang lechon package na mga 50 ka kilo ang lechon unya na ay mga 9 ka side dishes sus lami ana. Uy, So, mas tarin ni mo nga, magdadaraw ra. O, ito ba yung tas bihon? ay, nagsukat man kani mingat to sa unahan gani. Oh, wala ka na og na, Mars. Ay, may kay puring isulti nimo ali ate lang ako kay. Ate kuno ka og dagway. Ate kuno kay kagnaw. Pero yung laban na, Mars. Wag mo magkana. Ano kita anak lalaki ko kung sa kuan ka ng kabalitaran man jud na ilaha. Mars! Ay! Hi, Mars! Wow! Anja tikag sutan Mars. Thank you! Ko aning kada adlaw na pa jud na yung Pakapin inusi Mars. Thank you Mars. Para malipay sad ka pa. Sus may gani Mars kana amiga te ka kay gapat. Perminti lang di ko magsuwaan ng ginambos guruutan. Nang imot na. Kaumot ani Mars. Mabalik pa jud ko niya kaya. Wala ka sa ko dito. Balik ko niya para dan anak ko tikag lami. Ikog naman kay kunin mo Mars. Uy nga Kira na Mars. Basta ikaw. Bye. Bye. Thank Balik you. ako Mars. Bye. Ano lagi ano? Ano na imong naw nga? Plastic mo kani imong katawa. Kailan mo ko ato niya? Oo, ba nga silingan ra po di ay mo. Ay, bukutan kay sa Mars. Nya kumari pa jud kaayo mo. Mulang Mars kada adlaw Mars. Katan jud jud ana ato. Wow. Mura na migzuon ato Mars. Mao ba? Salig ra sa kay kaniya. Ay syempre Mars kay baon na baya in taon ka Mars nga tagsa ra kita og amiga ron nga tinuod anay. Mao kita sa ra kay pagitaon na jud kaayo na. Lamian. Ay, Lagi niya kanang dili sa ingo nga nakilabot ko Mars ha kay Mars to biya ka. Kung kuno ka nang importante sa biya ka na ko di ko gusto nga magmata ra pug kag morning. ano man di Mars? Katugod siya good. Kaya lang ko ato nakita man to nako siya good. Uy, dito sa ibaw Mars nga. Babi akang bana ato abroad. Antay ko. Mao bitaw nakibaw bitaw ko mo gani nga afford ra kayo nang magbayad-bayad anang mabugno nga dapit kanang naay aircon nga tag 1k ang tulo ka oras. Sakit anak ko eh. Hotel? Hotel. Oh, dili. Hotel lang. Ang hotel. Hotel. Oh. Ang Mars? Okay ra jo, okay ra magkinuang siya Mars ang kuan lang. Dila na ko sulti Mars. Kaya abi pa lang marites ra jud kay ko. Dili ra ba jud ko marites, dili ra ba jud ko mahilabot sa kinabuhi sa uban gyud. Mars kay tarabi ang duha wa jud ay kadungog. Di ilang bakay. Ini ko man anak istorya mga hapon. Ang hino niya okay ra jud nimo. Okay lang di ka paibog anak. Ay mo grabe ka nagkolesterol niya. Sure jud ka Mars nga dili nga okay ra gid mo madawat ra jud nimo ang akong istorya. Mars, oy. Sige. Oh, sige. Sus Ginoo ko 100% padawat jud ko na. Ayan ba na kay abroad sa Kita ko ng laki na siya. Kahibaw! Unday ka di. Ay, sus, abi man ako. Ay, Mars, kay baw na ko naman. Dagan may ibog yung laki kay ano pa. Oh, maulagi niya. Pero, ang ako kung sa akong nakitaan mong gusto kong duha ka mata, si pare ako yung. Ako ba na? Oh, si kumpare
Berto. Kung dire si pare, kuan kay gipanulob, klaro jud kay mag-uuma sus pagkita nila. Perting spotting oy. Ato ina bisag ka usa wa jud ka kabantang nga lakas si pare nga spotting ayo. From head to toe. Di sapatos pa. Mula ka na Mars maladaro pero magdana siya plastic. Paulang unsa isod siyang plastic basta kay ang ako perminti makita ang sapatos. Oh, mauna. Sila jud ang ako ang nakita gid. Sila ang ako ang nakita. Nya, Sa motel? sampai lagi. Basta inig balik ato hiluan ako atong animal. Nya. Paabutan pa tinay mo. Ay dili na Mars. Dili na Mars. Mas labing maayo. Salamat kay Mars ha. Ibilin di ko dire ikay kaon kay solngon ko Oh, Mars. dili magsilbi. Kung noon pa lang ka, dako kay tog lawas kuyugan. Dadon ko ni uli na ka na. Jud na himo. Mars kalma na. Mars, naalagi ka. Mars sinaalagi ko. Oy ganun. Kaning mo ako sa Mars. Kanang naalan ko ikaro ba? Tinuod ni Mars. Tinuod ba ni? Naan sa man Mars? Bakit ka sa akong bana? Ha? Kisa may nagsulti. Kasi nagsulti. Ay. Ano si Mars? Nagsulti? Pagtaro na. Istorya mo sa taro. Ha? Aron ko kay. Kumari biya mo. So bay nang mahusay karon kung unsa man ang wala nila. Ikay nagsulti-sulti? Ikay nagsulti-sulti? Pagturuan mo kay ebidensya ba? Kumari lagi ni Mars. Pero, bitin na kumari. Ikaon akong bana. Mao kan. Hoy, time sa Mars. Wala na siyang ebidensya. Wala na ebidensya. Asang ebidensya ni mo? Why ebidensya? Nakitaan mo dahil. Nakitaan mo Mars sa motel. Nakitaan mo. Di ba Mars sa motel nakitaan mo? Na asang picture? Asang picture? Ebidensya kay. Wala nakita na ako. Ang iya pagid ba na akong kuyog? Dili na kanahalan ang picture. Di ba Mars? Nakitaan dyan mo. Sa duha ni mo kamata. Oh, sa duha kamata jud. Mars, Spotting kasi dili jud ka makuan ako nga. Pinadalaan ti ka og sudan. Pinadalhan ti kag mga chocolates, mga unsa pa niya. Mutuora ka ani? Mutuora ka na? No. Ayaw jud to